ang akong isugilon kaninyo karong adlaw, kabahin sa usa ka babayi nga nahimong usa ka dato. Talagsaon na kining mahitabo, apan nahitabo sa Katilingban didto sa Davao, usa kini ka lumadnong Katilingban. Ang kasaysayan sa kinabuhi ni Biya Layag. Kini inyo sang mabasa sa libro ni Dr. Mac Chu nga taga Davao. Ang uluhan sa iyang libro, Davao History Through Text and Memory. Sa dihang mipanaw si Dato Daya, ang pangulo sa lumadong Katilingban sa Tudaya. Naguul kaayo ang katawhan. Ilabi na si Dato Malang ang iyang panagsang. Naglisod sila kung kinsay mupuli kang Dato Daya isip ilang pangulo. Tinuod, isog kaayo si Dato Malang. Apan dili sama ni Dato Daya nga adunay kahanas og katakos sa pagpamulong. Isip Dato, dili lang igo nga isog ka. Kinahanglan maayo kang mamatbat. Kinahanglan makahatag kag pulong sa katawan nga mao'y muhiusa kanila, muhatag og inspirasyon labi na sa panahon sa kalisod. Apan nagpasalig si Dato Daya nga siya andam manalipod sa ilang Katilingban. Panahon kadto sa ting pugas. Dala ang ilang mga tudak. Miadto sila sa umahan ug nagtanom. Aduna sila nadungog. Tingog sa usa ka bata nga naghilak. Didto sa taliwala sa umahan, adunay gamay nga payag. Ug migaguros ang katawhan didto. Didto ilang nakita ang usa ka inahan nga nanganak. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Ug misulti dayon ang baylan. Uy, ang atong ipangalan kaniya, siya si Layag, na tao panahon sa tingpugas, ug hatagan siya ni magbabaya og taas nga kinabuhi. Hey, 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 hey. Ug milabay ang panahon, misubang ng mga adlaw, ang mga bulan. Midako na si Biya Layag. Nahimo siyang eksperto sa paghimo og mga kwintas, sa paghimo og mga habol. Maayo ka ay siyang mukanta, maayo ka ay siyang musayaw. Nahimo siyang eksperto sa tanang mga arte sa ilang Katilingban. Og labaw sa tanan, babae siya nga maisog. Panahon kadto sa kasaulugan sa ilang Katilingban. Kasaulugan sa daghan kaayong kawayan sa ilang Katilingban. Adunay sayaw. Ug didto na usab si Biya Layag nagpatunga, naghatag og usa mga balak ug mga pamulong aron ang Katilingban mahatagan og inspirasyon. Ug misaya usab siya. Ug didto siya nakita ni Dato Malang. Miadto kini siya sa tunga ug namulong. Mga Katilingban ko, dugay na kitang nangita og usa ka pangulo. Apan karong adlaw ato na gyud siyang nakitaan.
ana sa inyong atubangan. Si biya layag nga karon tawagon na nato og dato layag. Nalipay kayo ang katawhan. Nagsayaw sila sa pagsaulog sa ilang bag-ong dato, si Dato Layag. Usa ka adlaw, si Dato Layag kauban ang mga kababaihan sa ilang lumadnong katilingban, nangadto sa balay sa hilang habulanan, kung gitawag nato sa in English pa, weaving house. Mga babae sa kabulakan, dali na ta kitang tanan. Ug dala-dala ang mga gamit aron sila maghabol. Ug dala-dala nila ang mga buliyog aron sila maghimog mga kwintas. Malipayon kaayo mga kababaihan sa dihang misulod si Dato Wail sa ilang tribo. Bawal musulod ang usa ka lalaki sa ilang balay habulanan. Busa nagpatunga dayon si Bae Layag, si Dato Layag na karon. Dato Wail, di ba? Tradisyon sa atong katilingban nga walay lalaki nga mahimong musulod diri sa atong balay habulanan. Nganong misulod ka man dinhi? Mausab kadto ang panahon na miabot si Dato Malang. Katong panahon na, tigulang na si Dato Malang. Dato Wail, nganong misulod man ka dinhi? Kay hibalo man ka nga tradisyon sa atong katilingban nga walay lalaki nga musulod dinhi sa balay habulanan sa mga kababaihan. Tungod ni ana, kinahanglan magmulta ka. Maghatag kag 3 ka agong og 1 ka kabayo. Tungod ni adto, nakahukom si Dato Wail nga mukagyo gikan sa ilang katilingban. Dili tungod kay di siya ganahan mo bayad sa multa, pero kadtong panahon na kung usa ka gani ka dato, unya mamultahan ka ulaw kaayo. Wala kay nawong nga ipakita pa sa imong katilingban. Busa mipanaw siya. Miadto siya sa pikas nga katilingban, dito sa katilingban sa mga Maguindanawon. Kadtong panahon na, kanang gitawag na tong intra-tribal wars, napa ng mga gira-gira, mga ginagmay sa una. Ug kisultihan dayon niya ang mga pinuno sa mga Maguindanawon. Sulungon nato kanang katilingban sa mga bagubo, kayang ilang pangulo, usa lang kababayi, unsa ba iyang katakus o kakusog, nga ibatok sa inyong kakusog. Nakahukom usab ang mga Maguindanawon. Mituo sila kang Dato Wail. Pero wala sila kabalo nga dito sa katilingban sa Tudaya nga karon gipanguluhan ni Dato Layag. Nangandam usab sila. Ang kababaihan nagpaugnat sa ilang mga kahanas, apil ang mga bata. Kay kabalugid siya sa plano ni Dato Wail. Usa ka gabi, sa ilang katilingban, adunay ng kamang. Apan, andam sila. Og adunay usa ka panagsangka nga nahitabo. Mga batag, mga babae, mga tigulang, babatok sa mga dagkog, mga lagsik, mga bagani sa pikas tribo, sa tribo sa mga Mindanawon,
nagsampok sila, nag-away sila. Ug nakita kadto tanan ni Dato Layag. Miadto siya sa tunga. Hapit nang mapildi ang iyang katilingban. Gisuot niya ang iyang maanindot nga sapot. O nagsugod si Dato Layag pagsayaw. Nakitaan siya sa mga kababaihan ug ang ilang mga kababaihan gipanghubo ang ilang mga sapot ug misayaw nga palibot kang Dato Layag. Ang ilang gisayaw usa ka war dance. Tungod ni adto naghatag og silaw ang kalawasan sa mga kababaihan og ni Dato Layag. Gusto silang atakehon sa mga Maguindanao apan nahadlok sila tungod diadtong kahayag nga ilang gipakita. Busa miatras sila. Gusto silang gukdon sa katawhan sa tudaya. Apan miingon si Biya Layag, ayaw. Kung dili na sila gusto makigbatok kanato, kung giundang na nila ang pakig-away kanato, ayaw. Ayaw na siya gukda. Apan sukad karon, kinahanglan atong ampingan o atong panalipdan ang atong katilingban, batok sa tanan nga manglupig kanato. Ug milabay ang mga panahon, si Biya Layag nahimong usa ka inila nga babae nga nahimong dato. Mao kadto ang sugilanon sa kinabuhi ni Dato Layag.